Wala kaikyas ang tuig 2020 sa mga nagkariang kalamidad sama sa bagyo ug linog nga mikalas og kinabuhi ug migugba og mga kabtangan sa bisan asang parte sa nasod. Ato kining balikan pinaagi sa year-end report ni Cyril Chavez. Oktubre 31, diyang milandfall ang bagyong Rolly sa Camarines Sur. Tungod sa kakusog nga hangin nga dala ni ini, daw gikuso-kuso ni ini ang mga punuan sa kahoy ingon man ang mga kabalayan ug kabtangan. Kapin 200 kabalay ang nadaot sa Pandan, Catanduanes ug 300 sab kabalay ang natabunan sa lahar sa Bulkang Mayon. Ang bagyong Rolly ang gitawag nga pinakakusog nga bagyo sa kalibutan sa tuig 2020 ug labing naapektuhan ni ini ang Bicol Region kung asa dili moubos sa napulo ang namatay ug ana sa kapin 100,000 kabanay ang naapektuhan. Nobyembre 11, miigo ang bagyong Ulysses sa Camarines Sur nga nagdala og grabing pag-ulan sa lugar nga miresulta sa pagbaha ug mikalas og 39 ka mga kinabuhi. Luyo sa pagbaha, problema sa tubig ang giatubang sa mga residente sa Milaor, human wala sila isupply sa limpyong tubig tungod sa pagkaguba sa major pipeline sa Barangay Impig, Sipokot. Kini ang paghaguros sa dakong bulto sa tubig human giablihan ang duha ka gate sa Magat Dam sa Ramon, Isabela nga miresulta sa grabing pagbaha sa dakong parte sa Cagayan Valley Province. Dugangan pa og way puas nga pagbunok sa ulan nga hatod ni bagyong Ulysses. Gani dunay balay sa San Mariano nga naanod sa baha kauban ang usa ka lalaki. Anaa sa sobra 26,000 ka mga individual ang apektado sa baha. Nagtrending sab ang hashtag Cagayan Needs Help diyang gilunupan ang Cagayan Province. Ang mga lugar sa Amulong, Igig ug Tuguegarao City daw dagat na. Miabot sa sobra 300,000 ka mga nabahaan ang na-rescue sa otoridad. Nagsagunsun sab ang nasinating linog sa Mindanao, Nobyembre 16 sa buntag. Naigo og magnitude 6 nga linog ang probinsya sa Surigao del Sur. Usa ang hinatuan sa grabing naapektuhan. Miabot sa 3.1 million pesos ang danyo sa mong linog. Mga kabalayan halos mahugmak na tungod sa pagtayog. Nangabangag sab ang kisame sa gym sa hinatuan. Pati opisina sa pag-asa sa munisipyo, wala sa makaikyas sa mong pagtayog. 6.2 magnitude earthquake ang miigo sa Sarangani, Davao Occidental, Disyembre 15. Mga pader sa pipila ka kabalayan sa Barangay Batuganding ang nangaguba. Tungod sab sa linog, pipila ka mga establishmento sa General Santos City ang naapektuhan. Kining portion sa usa ka billboard sa usa ka mall naguba. Disyembre 19, miigo ang bagyong Vicky sa Surigao del Sur. Pipila ka lugar sa probinsya ang nalubog sa tubig baha. Sa Tagbina, daw nahimong sapa ang National Highway sa Barangay Tagongon tungod sa taas nga level sa tubig. Sa Bislig City, Surigao del Sur, nagtinabangay sab ang otoridad aron lamang ma-rescue ang mga residente nga natrap sa tubig baha. Miabot sab sa liog ang nasinating nga baha sa Javier Barobo, Surigao del Sur. Sa San Francisco, Agusan del Sur, migamit na ang rescuers og bangka aron lamang ma-rescue ang mga residenteng natrap. Hinoon, nanghatag gilayon og hinabang ang PDRRMC ngadto sa mga nabahaan sa mga evacuation centers. Adlaw sa Pasko, usa ka magnitude 5.2 nga linog ang natala sa Sarangani, Davao Occidental, bandang alas 10 sa buntag. Hinoon, walay natalang danyo sa mong linog. Apan taliwala pa man sa kalamidad nga giatubang sa tuig 2020, ang Pilipino mubangon gihapon. Mga relief food packs, higdaanan, face mask ug uban pang mga importanteng butang ang pipila lamang sa mga gipangdonar sa mga LGU sa Northern Mindanao ug Caraga Region ngadto sa mga naigo sa bagyo. Usa lang kini sa pagpamatuod nga taliwala sa kalamidad, kalisod ug kapait nga masinati natong mga Pilipino. Walay kalamidad nga makapugong sa atong determinasyong mubarog luyo sa kapit-os ug walay linog nga muguba sa atong panaghiusa isip mga Pilipino, mga Mindanawan. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao Year-End Report.